pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan, niining adlawa atong pamalandungan ang Ebanghelyo kinutlo gikan kang San Marcos, uluhan 6:45 ngadto sa 52. Atong mahibaw-an dinhi nga human sa makuti o kakapoy nga gibati sa mga tinun-an ni Hesus ug si Hesus mismo tungod sa mga tawo nga nagkapundok o kanunay nagasunod kanila, nga bisan gani sila wala na'y panahon alang sa ilang kaugalingon, wala na'y panahon sa bisan sa pagkaon. Si Jesus nagdapit sa iyang mga tinun-an nga mosakay sila sa sakayan ug moadto sa tabok sa lanaw aron sila makapahulay o matagaan o kahilom luyo sa nagkapuliki nilang mga buhat diha sa ilang pag-atiman sa mga katawhan. Human ipapauli ang mga tao ug tapos sila makakaon, mitungas si Hesus sa bungtod aron sa pag-ampo samtang ang mga tinun-an miluwan sa sakayan aron sila moadto sa tabok sa lanaw. Unya si Hesus nag-inusara dito sa bungtod aron sa pag-ampo. Nianang kadlawon nakita ni Hesus nga naglisod ang iyang mga tinun-an sa paggaod kay sungsungon man ang hangin. O pagkakaadlawon giadto ni Hesus ang iyang mga tinun-an ug siya naglakaw sa tubig. Mulabay lamang unta siya apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga siya usa ka multo busa misinggit sila sa kahadlok. Apan si Hesus miingon, ayaw ka mo kahadlok, salig ka na ako kini. Unya misakay siya sa sakayan uban kanila ug milurang ang hangin, silang tanan naibulong pag-ayo sa ilang nasinati uban sa kalibog sa maong panghitabo. Kay wa man sila makasabot sa kahulugan gani sa milagro sa pagpilo-pilo sa pan. Unya karon ang ilang nasinati diin si Jesus uban kanila sa sakayan ug ang bagyo milurang. Mamalandong kita sa atong kaugalingon. Adunay mga higayon nga anaa kita sa kakapoy ug kalaay unsa may atong buhaton. Naabaka nato ang panahon sa paghilom ug pagampo aron nga matagaan kita sa espirituhanong kusog, o panahon sa kalaay ug kakapoy maglakaw kita mulaag magsuroy-suroy. Unya way kapaingnan, unya pag-uli bation gihapon ang lebihang kalaay o kakapoy. Og dinhi usab mangutana kita, si Jesus nga naglakaw sa tubig, kini nagpakita lamang gamhanan. Kay ang Dios man lamang ang makalakaw sa tubig. Sa iyang paglakaw sa tubig, gipadayag niya nga siya usa ka gamhanan. Siya ang Dios, ang manunubos, anak sa Dios. Kay naglakaw siya sa tubig. Apan ang tubag sa mga tinun-an nangalisang sila og nagahadlok. Diha lamang sila nahupay sa diyang misakay si Jesus uban kanila sa sakayan og milurang ang hangin. Ato bang gitugutan nga si Jesus maanaa sa atong taliwala, diha sa atong mga kalisod andam ba nato siyang iuban og ipasakay diha sa atong mga hagit sa kinabuhi. Mga igsoon, magampo kita nga sama sa mga tinun-an, bisan luyo sa atong kahadlok makaplagan nato ang gahom ug ang panalipod sa Ginoo kanatong tanan. Maayong buntag o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.